Welcome to our YouTube channel, and to this video magluto tao chicken with vegetables. So, yun siya. For panihapon. So karon maghiwa ta og bombay onions. Balance. Pinadok-dok gid siya ba. Kinalabutangan mo siya kusog. Para siya mulata. Minuping palibot guys. Parang usa. Tapos siya andang. Tapos siya ibutang dere. Siyang hiwaon. Ano siya manok. Ito siyang hugasan. Ibalik. Ato'y andam ang lutuan. Karon ato'y on ang gas. Ako ra usa guys, pero dako ay kong kaldero lutuan.
tiningog niya akong luto. Ako rin siya initon ko. Mo na wala siya ibahaw kay ako man siyang initon ra. So dyan ako sa ref, tapos kung gana ko makaon, ako siyang initon. So while nagpaabot ta sa mga init na, ato'y andam ang mantika. Ito'y andam niya. Garlic salt, mantika. Tapos, ito yun. Butangan na to siya og sinigang mix para mo lamig. So init na siya atong butangan ng oil. Sa Bisaya mantika. Sakto ba? So mo siya. While nagpaabot, pabaliw. Hayag ba kayo? Yun na yun na pagamay ang oil. Tapos, ilunod na to ang manok. Mag-snack sa ito guys, kamote. Kamote Q. Ato siyang paaboton niya mo brown. Tapos una na ito siya sa bulan. Igisa ang mga lamas. O kayo na ito gamay. Pag-dish mo mapait.
akong i-paris sa sa manok. Magluto ko brown rice. Brown rice. Para nindot ko so. Pasiksik ko nung Yan na lang mo gamay gilbin. So when magpaabot ta, magluto ta og brown rice. Wani yung gamiton na mong sukod. Among kamot. Kung magluto mig rice direct. Sukdo na mo. No need nag-measuring ka. Pwede na nato ilunod ang ahos. Ayan. Para mahumot siya. Ang bombay bunod na to. Ato siyang sabawan. Ato siya pauhuton nga mo humok na ang manok. Aslom ni ato ang sabaw karon. Okay? Ibutangan ako siya.
So while waiting, ato na siya ibutang ang mga utanon. Hapit na siya maluto. Good for one person. Nga na ka magluto. Daghan. Oh, it smells good. Luto na siya, guys. Muna na siya. Atong sabaw. Muna ni. Thanks for watching my video for tonight. Please subscribe ang Probinsyana Bisaya. See you. Thank you. Bye.